the greatest things in the scripture. Dili sa scripture. Ang importante na yung butang ang baptism. Yung kanang baptism, mao ka na ang gitawag og makaluwas. Unya kung atong padayonon pagsabot, makalumos. Munang dapat atong sabto ni makaluwas ug makalumos. Siyempre kanang bautisman, kamo nakakaagi na mo bautismo no. Kanang gi tunlod mo sa tubig, kung di mo hawason, siyempre lumos gyud mo. Mo bitaw nang hawason mo, kanang paghawas sign na nga ikaw nabanhaw ba ni bangon from the dead. Mo bitaw na kung gingon sa inyo nga kanang baptism is wanang gingon kanang barid ba? Dili barid. O kanang gilubong ba? Or ang gilubong, mga patay na, di ba? So therefore, kung ikaw gibautismuhan, patay ka. Kumita ito katong arka, ingon pa diri sa 1 Peter chapter 3, verse 20 to 21, na din gisulti ni Pedro, like a figures in the days of Noah, when the flood comes. Nangalumo sila nga naman ang Ginoo with long suffering, waiting for the preparing of the ark. Ang Ginoo naghulat siya ba nga mahuman ang arka kay dunay gitawag og baha lunok sa tibuok kalibutan. Naguwat siya kung doon na bagay mo tabang. Muna gingon ni Peter, si Peter ulahin na kay kang Noah, bila naka century, pila naka 1,000 years nga una ni gawa si Peter, kay si Peter gi tawag lang na sa Ginoo nga mahimong disipulo. Mo ni akong gingon dugang ninyo mga nahibaw anak ko. Si Moses personal to yaha ang pagtawag sa Ginoo niya unsaon paghalad. How si Moses, si Abraham personal. Si Moses para to by the congregation of God. Gigamit si Moses para ang congregation niya mahigawas. Aron mag-gather, mag-fellowship, magtapok na. Kaya dili na ng individual. Dili ng personal sa mga naghalad sila, Cain, si Abel, o si Juan. Wala nga, hinungdan nga si Abraham, individuals to ila, individual ka. Kunya si Moses, congregation. Pag-abot ni David, mga kingdoms, no? Kaya kung doon na pa'y reason nga din mga kingdoms sa kalibutan, gawa na gila sa Ginoo, si David ang usa nga gigamit sa Ginoo. Dapat ang kingdoms mag-ilag kang sa Ginoo aron mahimo gayong great kingdom. Tanaw si David, sa iyang pagkatiguang lang siya nawala. Di nga nawala kanang ang dako niyang kingdom nga wa nagyoy makik-away niya. Mo nang ang nagsulod niya si Solomon, wa na kalaban. Mo nang gitawag si Solomon is the man of rest. Si David is the man of war. Pagguman ni David si Jesus Christ. Si Jesus Christ about sa mga leader na. Mga leader. Nagpili siya 12. Gisample niya ang 12 disciples. Kunya ang gitudlo niya, go to the world and disciple him. Kunya matot pa niya, baptize him din in the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost. Muna igisugo ni Jesus Christ sa mga 12 disciples. Pag-abot ni Apostol Pablo, niadto na siya sa mga Gentiles. Kaya kung wa si Apostol Pablo, wag itay labot ining Bible sa tinuod lang. Muna mo focus gud ta sa Bible. Kay si Apostol Pablo nagpadayag kung unsa ang bautismo, kay daghay wa kasabot mo. Bitaw to si Jesus Christ niingon sa mga Hudiyo, kamo nangasayop sa kasulatan, wa mo kahibaw sa kasulatan bisan sa gahom sa Ginoo. Wa sila nasayod. Wa bitaw na sige lang sila pangalagad kaniadto. Wa bitaw na ang gingon ni Peter sa 1 Peter, like figure. Kanang baptism is like a flood. Kanang bautismo, murag ikaw nalumos ba tungod kay wa kanisa ka
ni tabang pag-prepare unta nga para na nimo mosa na ang bautismo, ikaw naa ka sa pag-andam og bautismo, ningon ang Ginoo magpabautismo gyud mo, aron pag bautismo ninyo ingon si Kristo gilubong nabanhaw, mosa daw na likewise nga din ang tao na bautismuhan mabanhaw gyud. Unya samtang nag-prepare ang Ginoo og mga knowledge, wala iyang giingon, nag-prepare og arka si Noah, unya ang mga propeta o mga 12 disciples si Apostol Pablo nag-prepare unsaon pag-repent aron mabanhaw, ma-resurrect. Pabitay nung danang tao nagpabautismo lang kay nito pero wa nag-repent. Kung ikaw naarang ka sa bautismo, nya wa ka nag-repent, so therefore wala ka na-resurrect. Wala pa ka na tao pag-usap. Pabita na isgutan nato ng gitawag og kining bautismo. Kay sama ni sa pagpangandam sa arka nga adunay umalabot nga flood. Unya ikaw gitawag sa Ginoo adunay umalabot nga din kataladman, nga din kanang gusto niya nga hugasan ka aron malimpyo ka, mao bitaw na ang bautismo. Kung dili ka mahugasan nga diin mahawas, so therefore mo nagiingon ako sa inyo, ang tanan mga nagpabautismo mga lumos gito. Kay wa man nahawas. Kanang paghawas meaning is a new life ba, repentance ba? Kanang nag-usab ka, labaw pud sa tanan sa kung gibasa dinino. Ambot kung naabay pastor na ibaw kung unsay sala sa tao. Ni ang mga Hudiyo, kung nahibaw lang siya sa sala sa mga Hudiyo, siguro mo nang gingon usbon jud nila. Pero sultihan ta mo unsay sala jud sa Hudiyo, di ba giingnan ta mo ana tulo lang kabuk ang sala sa Hudiyo. Una ang pag-honor. Although nagsimba sila pero wala sila nag-honor. Usa may i-honor. Kanang panahon sa pagsimba nga ang Ginoo sa napulo ka sugo, nag-ingon bitaw siya Sabbath day keep it holy. Kanang gingon ni Jesus Christ Sabbath made for man, pagbalaan nga kay wa man nila tahura ng Sabbath day para ana nato karon. Nagtawad ba mo sa Sabbath day, nag-ila ba gyud mo? Muna sa kabutang ilang sala gyud nga gikasukan sa Ginoo nga na-provoke yun ang Ginoo. Muna gitawag og kanang naglagot ang Ginoo, muna gitawag sila the man of wrath. Mga tao sa kapungot sa Ginoo, kundi sila mo return and repent, wag mahimo gid sila. Bosad nakita abi nimo igo lang ta maminaw sa gisulti sa Ginoo sa ilaha. Ni join man lang ta para kining pulong sa Ginoo, para gini sa ila, pero si Pablo gigamit sa Ginoo para sultihan pud ang mga Gentiles. Kaya ang Gentiles di man good people of God. Atong una di ta people sa Ginoo, karon sa iyang kaluoy nahimot ang people of God. Unya ang iyang gingon diri, ang iya lang gikaluyan, ang gusto niyang kaluyan, ang problema diha kung kita bagyud kaluyan sa Ginoo. Mo bitaw nang kung maghalad danita ingon ang pulong sa Ginoo nga kinahanglan adunay mercy. Kung naghalad ka sa imong kagalingon, bilang naghangyo pa ka nga kanong naghalad man ka, because ang Ginoo mo ni nag-own sa imo ba, tag-iya sa imo ha. So ang imong buhaton ihalad na nimo sa iya ha. Mo nang gingon ni Apostol Pablo, himuan ang imong lawas instrument of righteousness kay ikaw iya maka sa Ginoo. Mo bitaw na akong gingon nga din kining bautismo is kanang pagbuhat sa pagkamatarong. Kay sila nagbuhat gyud sila mali, kay wala sila nag-honor although nagsimba sila. Ikadua, niadto sila simbahan, wala sila naghimaya. Namuadto lang sa simbahan, mo bitaw tunay pulong nga giingon dito nga din atong unang panahon puno sa himaya. Pero karon daw matud pa niya ang pagtan-aw sa tao nothing. Wala lang basta moadto simbahan, wala lang. Wala na gunahuna sa ang gusto sa Ginoo. Mo nang dagay nagsimba, walay consciousness, wala bay pagbati ba? Mo bitaw tong giingon ako sa inyo tumiyaging Domingo nga kanang bautismo is the answer of the good conscience nga about sa resurrection. Kung ikaw nabautismo na,
Doon na kay maayong huna-huna ba nga kung usa ang tuyo sa Ginoo nganong nangalagad ka. Nakauna-una ba ka nganong mang nangalagad ka, nagsimba ka. Kay patuong gaglangit dili. Mo bitaw nang ano ni ani man ta dinhi, mo bitaw na ako mingon ko ninyo ha. Kanunay gyud ako ni kay mao gini ni Santos sa kasing-kasing kanunay nga kanang ang sayop sa usa ka tawo ba nga di nagsimba sila nga walay consciousness. Yamingon ra ba sila? Bisag nabautismuhan ka, wala ka na resurrect. Mo bitaw nang kanang consciousness mo tong sa 2 Peter, katong giingon nato sa 1 Peter chapter 3 verse 21 is the answer of the good conscious. Kanang aduna gyud kay hunahuna ba? Kanang ato na nang diskutan ng ang imong hunahuna kay balo na what is good and bad. Kung musimba ka, unsa may maayo? Ayaw nang musimba lang ka, basta musimba ka. Kung sa may mayong buhato na to dili sa simbahan. Number 1, magbalaan yun ta, di ba? Kaya mo na yung gusto sa Ginoo, dapat mahibaw ka ana nga ang imong Ginoo nga giatubang nimo, di na siya mo dawat og dili na balaan. O na nga kung ani ka, conscious ka ba nga, wato ko simbahan. O bitaw na nga doon ako isulti ninyo nga usay magduol ko ba bisan sa akong panimalay gani. Ambot, bakoy mahimo. Ora na makita ra ni puhon kay wag gyud ko nagsulti og dili tinuod kay pulong man ni sa Ginoo. Wa ko kadungog og mga tawo nga nagsulti nga mali na imong gisulti. Sa tinuod lang puro moingon sa tama gyud imong gisulti. Tama gyud. Siyempre ang gisulti nato gisulti man sa Ginoo. Di man ko musulti og wa gisulti di sa Biblia. Wa bitan akong gingon nga din anang consciousness ba? Kanang bautismo isa katutong gisgutan is kanang gitawag og the answer of the good conscious nga about resurrection kanang nabanhaw ka mo na bisag dugay na ka or bisag bag-o pa tama tong giyo sa Bible ang nauna naiwit ang naiwit na una ang bot pasabot walay pinalabi ang Ginoo kung karon pa lang ka niduol sa Ginoo kung nakasabot ka mas ikaw mo'y mauna kay katong nadugay pa hangtod karon wa pa kasabot sila mga udiyo wa kasabot. Mo bitaw na ang light giprapisi na sa Ginoo wala gay nakasabot. Abinukit sa gitukoy anang John chapter 1 verse 4. And the light come into the world and the light is life. And the light did not comprehend. Wala nila nasabtan ang light kang nagpahayag ang Ginoo og mga pulong wa kasabot. Basta nagpabautismo lang. Mo bitaw na nga din nga ang atong consciousness kinahanglan gayud naaba nga for example nga kita ni ani dinhi baliwala lang nato na kay ngano man wala pa man ta na resurrect wala pa man ta nabanhaw kay wa pa man ta kasabot unsay good and bad nagsimba lang ta or good and bad ba na atong gibuhat mo nang gitawag og consciousness nga makahibalo gyud ka what is good and bad ang kwan dia nga kung muani ka dinhi mo na kung gingon ninyo ang giingon sa Biblia, niya dili nimo na bation. Mo sa may giingon sa Biblia be. Mo na nga ako mga podcast bitan tanan ini wa pa siguro ta na resurrect kay ngano man. Usa lang gibutang giingon diri sa balang kasulat ako nakita ang tanan mga tao sa Ginoo gikan kang Abraham, kang Moses, kang David. Abi nimo silang gibuhat kanang giuhaw sila sa Ginoo. Kay ngano man kung wala ang Ginoo wa sila mahimo. Mo man giingon nga ang land is dry ngano man mga matay ang tao dili mo hatag og water kay ang water is life man mo na nga din ang tao nangita Ginoo kay matud pa ni David sa Psalms mo ni usa ka butang ang gihimo ni David siya conscious man siya about sa gusto sa Ginoo mo na nga nganong gitawag man ang sulat ni David is Psalms. Kaya nga naman, mo na ang iyang meditation sa Ginoo nga magbuot gusto sa Ginoo ba sa tao. Mabitaw na si Apostol Pablo sa Ephesians chapter 5 verse 19 o sa Colossians chapter 3 verse 16. Sa 5 Ephesians 19 is speaking yourself in Psalms. Mag-istorya ta about anang salmista ni David. Kanang mga gipanghangyo ni David o gipangbuhat ni David sa Ginoo. Mo bitaw nang niingon si Apostol Pablo sa mga taga-Gentile sa chapter 5 verse 19 Ephesians is speaking yourself in Psalms.
Kung basahon na ninyo sa gisulti niya dito, sing unto the Lord with psalms. Ready na nga kanta na ay salmo. Sa Colossian, ingon siya, admonishing in psalms. Tudluin na sila sa mga salmista ni David. Kung ito ng prayer ni kanang naisulat niya kan David, matod pa niya nga, create in me a clean heart. Mausan na ito ang buhaton po. Mga salmista ba ni David dito sa Ginoo, mga meditation niya sa Ginoo nga, Lord, kung mahimo, create in me a clean heart. When my life is over, lead me to it. Ana ang yabang mo na gitawag og salmista mo na giingon ni Apostol Pablo, kinahanglan mag-awit tag salmista ni David. Kanang gibutang yun sa kasing-kasing nga din, conscious yun ta about anang Ginoo. Mo na yung usa ka butang nga gisulti kanang bautismo is the answer of the good. Kamong mga nabautismo na kinahanglan makabato na unta mo good ba conscience sa inyo pag-ani dili lang nang muanhilang kadiri kay simba. Alas 8 pa bitaw ito. Usay gingon ni David diri sa Psalms 63. Kabaw ba man ang Psalms 63? Katong gikanta nato diha, sige lang tagkanta niya, wag kita mo na kung gingon wala sa konsensya ba. Walay melody kay wa sila kabaloon sa tuig gikanta. Kabaw mo atong pirmiro natong kanta. Unsa man tong pirmirong kanta? Mo to akong gibutang diri karon. Thank you, Lord. As Dader. Ay, kadua ba to? O, ato nang tanawon. Asa na nga verse na gani? Sa 42 man ano? Ingon daw kuno sa usa ka kuan ba? Kayop nga usa binaw. Deer. Usa iyang gingon, panted by the water. Ingon pa niya, panted after the water broke, so panted my soul after God. Ang buot pasabod, kanang deer kuno, water ang iyahang gikinahanglan. Kita daw kuno si David, ang iyahang salmista sa Ginoo, nga ang iyahang kalag, nag-after sa Ginoo kay, giuhaw siya ba? My soul thirsty for God, for the living God. Munang gingon, when shall I come? Muna, an appear before God. Muna yang gingon dito, ug diri sa 63, muna yang gingon din O God, thou art my God. Early will I seek thee. My soul thirsty for thee. My flesh longeth for thee in a dry land, thirsty land, where no water is, to see the power and the glory, so as I have seen thee in the sanctuary. Muna yang bot pasabot nga diin kita, ni anita dinhi, ingon si Apostol Pablo, andaman na ninyo mga salmista. Mag-awit po mga salmista ni David. Mo ni ang salmista ni David, kanang meditation niya ba sa Ginoo kanunay nga, ang iya daw kalag. Manang giingon nga, giuhaw. Kalag ang iyang gisulti, kay ang iyang lawas. Ang Ginoo nahibaw na siya. Kung makasala siya, nahibaw ang Ginoo, kay tao ra na. Munang, kung bagat pa ako, kung ako ning sabton, wala ko'y pakialam sa inyo ang lawas. Ang ako pakialam sa inyo kulog, kalag. Kanang kalag ninyo nga di, mo nang giingon gitawag overseer of your soul. Kanang nagalantaw sa inyong kalag. Wala si David, ang iyang kalag mo iyang gitanaw. Ang iyang lawas, although dunay mga kasalanan, sa sikreto lang, mo bitaw nang naay siya prayer nga gingon niya dito nga, forgive me for my secret fault. Mga ginayang gina-pray sa Ginoo, gina-pray niya sa Ginoo nga, pasaylo ako Ginoo sa akong mga sikreto nga mga mali. Naman tayo mali kamo, siguro wa na mo'y mali nga madayag, pero na mo'y mga mali sa inyong nahuna. Mo bitaw na ang konsensya nato, ang Ginoo nahibaw sa itong nahuna o kasing-kasing. Mo na nahibaw siya kung wani mo sa simbahan. Mo bitaw na nga din, kining gitawag og ang atong pag-anhi is the answer of good conscience. Kinahanglan naata sa konsensya kung musimba ta. Nga kanang konsensya nga about resurrection, nga sa imong pagkabautismo, kung si Kristo na banhaw, dapat na banhaw ka.
Wanang giingon atong gi-studian dito sa Roma tumiaging Domingo, doon na kay new life. Unsa man ang new life? Kanang gitawag ni Apostol Pablo da spiritual life ba? Nga ang imong life karon kinahanglan mag-walk after the Spirit. Mo ni ang Spirit. Espiritu ni sa Ginoo nga gipadala gibilin sa to kay wa naman si Jesus Christ. Mo nang giingon, my peace I leave with you. Kini mo ni muhatag natong kalinaw diri kay na may dakong trouble nga moabot. Mo bitaw na kung ikaw adunay konsensya, kinahanglan mo ani ka dapat unaw-unaon mo kung gidawat ba o dawaton ba sa Ginoo ang imong pagsimba. Mo bitaw na ako mingon ninyo nga kining bautismo isa kani kabutang nga din. Kung dili ka kasabot ini, labaw na kung dili ka magrepent ini. Mo bitaw na nga din ang tao sa Genesis nga giingon niya kaniadto ang mga nisulod lang sa arka 8 lang kay ngano man nagulat ang tao ng Ginoo sa mga tao nga mutabang anang arka kay kanang arka maora nay musulbad sa baha kay mulutaw man to nya kay sila mo nang giingon wa na kay numdum pagsulod ni Noah sa arka kay ngano man nabati man nila dire sa kalibutan. Gani na ay gisulti nila dito ngano mang mulunok sukad-sukad wa pag ko kabalungan nilunok ni kalibutan mo na ilang istorya tunguna. Nya matud pa niya nga kung gipabuhat man si Noah ug arka nganong dito pa man gyud sa pinakabungtod. Nga di man gyud maabot dito nya kay kana ang Ginoo may nagsugo ana. So mahitabo gyud. Mabita na ang tanan na isulat diri walay mapakyas ini. Mabita na pumingon dunay great tribulation. Unsa matong buhaton sa great tribulation? O bito na akong gingon, kung ikaw nabautismuhan, kinahanglan ma-resurrect ka. Kanang resurrection, dugang nakuha kay nahisgutan naman na to ni. Kabaw ba mo kung kinsay ilisan? Sa diya, in the twinkling of an eye, moto dito sa sa 1 Corinthians chapter 15, dito mabasahin mo sa 41 gani, or 42 man siguro to. Nga niingon siya dito, nga din, kanang ma-resurrect ka, anang imong mortal body muadto na sa incorruptible body mo nang mabanhaw ba kay ang lawas nimo ug dugo ug ang unod dili man nakasud sa gingharian sa langit mo nang sa 1 Corinthians in the twinkling of an eye marisurek ang tao ngadto sa mortal hangtod sa immortal incorruptible hangtod sa corruptible hangtod ngadto sa incorruptible. Muna, twinkling of an eye, ilisan na. Uyakin sa may ilisan niya, kung mabitaw ng dunay gitawag prepare for resurrection, kanang arka, muna ang gitawag og resurrection. Nakasakay ka, na-resurrect ka, muna ilisan sa Ginoo. Muna twinkling of an eye, kung dili ka mangandam, or di ka mutabang sa pagpangandam, abot anang paraan aron, siyempre, ang arka, gipanday gito, mo po na nga din kikaw nga gibautismuhan ka kinahanglan mo bangon ka aron mubuhat ka sa mga buluhaton nga kanang makaluwas nimo mo nang pasabot magrepent ka pabitan na din usa ka butang nga din ibutang sa inyong konsensya ayaw ina nga nakasimba mo nakaanhi mo sa simbahan kung wala ang inyong consciousness about anong pag-anhin ninyo din ni useless gapon kay wala mo na resurrect ana mo bitaw na nga ang good conscience nga ding ang tao na resurrect ayaw na ang oras dili lang na sa kalibutan pero ang bulaton sa Ginoo mo na gitan-aw sa Ginoo nga din ang gusto gyud sa Ginoo ang nangita tong unang panahon bisan si Abraham si Moses si David do naging mga pulong dito kung basahon na nimo kung naa kay concordance pangitaan ang gitawag kanang nangita og early. Ang giingon ni Abraham, I will seek early, I will rise up early. Sila nagingon early gyud nila ngano man. Mo nang giingon ni David sa salmista niya, if we wake up early and sit up late. Unsa may yang gingon? Kawang na. Kung ikaw nagsimba tungod sa oras lang, wala kay consciousness ana. Nianita din dili ang oras atong gianhi. Ang adlaw sa Ginoo ug ang balay sa Ginoo ug ang pulong sa Ginoo. Mo na nga din, way pali na og musayo ka.
Kung di pa ta magsugod, kaya ang oras wala pa, as long nga din niya ka diri, because of God. Kaya ang gingon man sa Ginoo, nga din, early, kung mangita ka sa Ginoo, mo nang, ingon ni David, if you seek me early, you find me. Kung pangitaon daw nimo siya sayo, makaplagan nimo. Kung sa may upusit anang sayo. Late. Naabay pulong gingon, if you seek me late, you find me. Mo nang gingon nga gidugang na mo bitong tama gitong gingon sa puno sa Ginoo ang magadugang ini pulo. Usaon man pagadugangan sa kapungot sa Ginoo, ning samot ang kapungot sa Ginoo. Abi nimo uldo ang Ginoo di masuko lab ang Ginoo, gipasagdan ka lang niya hangtod nga ikaw magrepent ana. Moabot ang time di na gani ka ka-repent. Wala na. There is no remedy. Once nga maproklamar na gani na mo na ako maluoy ko ninyo. Nagpray ko nga din. Kay mao gyud ni filme akong mabasahan. Early gyud, early kung gusto ka sa Ginoo, early. Ano ba day? Late ka. Mingon day ka nga din. Basta nakasimba ko, okay lang. Kanang mga tao nga din, imbis na bautismuhan na, mo na akong gingon, wala pa sila nakabati o kanang good conscience. Pamita na kaning bautismo sa tinuod lang. Usa ni kabutang nga din gusto sa Ginoo nga kita makasabot ini bautismo. Kaya ang bautismo makaluwas o ang bautismo makalumos. Pamita tong gingon dito sa sulatan ningon ni Jesus Christ. Ang mutuog magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo wala na gingon ang dili magpabautismo. Kutob ra dito ang mutuog magpabautismo mamaluwas ug ang dili mutuo o dili maluwas malaglag wala na gihisgot ang bautismo kay sigurado yung di ka magpabautismo kundi ka mutuo. Pero kung nituo ka magpabautismo gali lang usay ang tao makaingon siya ora na kay ngano man. Ora ba yung gingon mutuo magpabautismo labi na ang gidugang sa uban nga lain ang bersikulo kanang mutuo ka nga si Jesus Christ is the Son of God mo na ginadala sa mga magwawali nga di bautismuhan ka which is nga wa sila gisultihan nga din kanang bautismo pag human nimo ana is magrepent ka ba kay dili man automatic ikaw bag-o na mo bitaw nang under pa ka sa kamatayon sa sala nagpabautismo ka gilubong ka mo na hangtod dili ka mabanhaw ngadto sa new life. Unya kanang new life is spiritual, dili physical. Mo nang ningon sa Roma chapter 8 verse 1, there is therefore now no condemnation who walk not after the flesh. Kanang wala naglakaw subay sa unod ang dili na ma-imperno, makundim sa Ginoo, dili ikundim sa Ginoo ikaw imperno ka. Katong wala naglakaw subay sa unod, kinsa may naglakaw subay sa unod? Kamo naglakaw ba mo subay sa unod? Una nga din, kinang natay consciousness ba kung kita ba nga nahimong Kristohanon, unod nun ba po ta? Ang Kristohanon ra ba sa Bible, ingon ni Apostol Pablo, is carnal. Ang meaning sa Christian, worldly. Carnal. Mga tao nga nipalo kang Kristo nga wala nagpalo. Nagpalo daw kuno kay nagpabautismo pero wala na usab mo na lisod kayo ni sabto niyo. O bito nang baga kayo ng Bible dili ningon mabasa nimong isa ka pulong mauna na. O bito nang nga ang pastor mag-search gyud na. Mag-suit na siya og a fine word, a upright word, a acceptable word, a word of truth. Kanang pulong sa kamatuoran dili man nang giud. Sige na tagwali sige. O bito na kumingon ninyo, mahalag magmahay mo. Basta moabot ang panahon kumutuo. Natural man kay gingon man po na ni Jesus Christ. Sadya nga ang pangapulong niyang gipadayag ni Jesus Christ may tungod sa Ginoo. Kapandulan jud na, mapandol jud ang tao. Pero ang mga mutuo niya dili gyud maulawan pohon. O bitan ako wa ko nagingon sa inyo hanga. Kinahanglan na kamo mag-anak, kuan pa mo ana. Dili na tinulak kung gisulti basta okay lang. Para anang mingon ko ayaw mo pag-celebrate sa inyong birthday. Mo bitan ako mingon ninyo, maura na dili kaluwasan nato kay ngano man. Nagkuan ka sa imong unod ba? Nagkuan pa ka nagisgot pa ka. Abi no ang Ginoo is kung ikaw naay kay conscience ang Ginoo nasayod sa hunahuna nimo kasig-kasig. Kunya ang Ginoo masuko kung ma-provoke siya through jealousy. Abi no masuko ang Ginoo kanang magsilos ang Ginoo. Kanang magsilos ang Ginoo sadya nga ang himaya imong ihatag sa tao.
ug labaw pa ang himaya, ang imong kaugalingon imong gihimaya, dapat ang himaya is due to God lang na. Para na sa Ginoo nga way lain natong himayaon. Dagay mga pulong niyang gisulti, ingon pa niya, the world is mine. All things in this earth is mine. Gold, silver is mine. Gusto ba mo makadungog na, makabasa mo? Gusto mo bersikulo na, nabasaan ko na. Mo bitaw sa muilag ko nga din. Ibuha bitaw ni tanan Ginoo. Mo bitaw na kung ang tao adunay consciousness, kung sa may iyang buhaton nga iyan ning tanan, mo nang pasalamatan jud niya ang Ginoo. Kanang naghatag sa imong trabaho, mga butang, kung ikaw iya gyud sa Ginoo, kung naa kay konsensya, mo nang muani gyud ka dinhi aron pagpasalamat kay sa diha nga ikaw magpasalamat sa Ginoo, sa adlaw lang ug sa balay sa Ginoo, dili na ka nang unong kaadlaw, wa nag-after ang Ginoo ng unong kaadlaw usa lang, di gani ka kahimo og pagkabalaan ng isa kaadlaw, magbuhat pagkaglaing adlaw. Wa bitaw na kanang nabautismohan na. Mo ni akong gingon kaninyo. Baptism is a buried and dead. Wala na nagisgot og save ba? Buried ba na or dead? Kung di ka ma-resurrect o dili ka ma-save, ang loson sa Ginoo, ang ilisan sa Ginoo, kadto lamang na-resurrect. Katong nag-new life, katong gitawag og una new life, which is called born again, which is called the new creation. Naaba mo sa bago na kang binuhat? Naaba ka sa tao ba ka pag-usab? Naaba ka new life? Nga which is mao man lang gyapon ang imo ang kinabuhi, nagsilibrar man gyapon ka. Mao na ako dili ko kung wala ini pagsulti kay sa tinuod lang mao man ako nasabtan dia, please mong gunang celebration nato ang Ginoo siluso nga mag-celebrate ka sa imong kagalingon, which is dili ikaw ang nagbuhat sa imong kagalingon, ang Ginoo. Mao na nga kinsa mato ang pasalamatan, kinsa matong i-celebrate nganong mag-celebrate ta niya kay ngano man gipilit ta niya dis kalibutan. Na gani giingon ni Isaiah o ni Saul o ni Paul nga matod pa niya di ka pa sa taguangtan sa iyang inahan, gipili na siyang daan sa Ginoo. Mo na nga kung ikaw adunay consciousness, imo nang hunahunahon, mo nang nianhi ka dinhi kay gipili man ko sa Ginoo. Pero kung wala ka na, amo nang giingon wag gyud ka na born again, mo bitaw na giingon sa Ginoo ha. Ang giingon ni Jesus Christ sa iyang pag-anhi, ang dalan padung sa kinabuhi is narrow, difficult, gamay ba og lisod, delikado. Unya, niingon siya, few there find it, gamay ra ang nakatultol ini. Mo bitaw na ako sa tinuodan. Tungod sa pulong sa Ginoo nakatultol ta, manang musultig ko. Sa asa mo mga adto nga kasimbahan, wala ay musultig mo ini. Kaya nga naman, di man ipadayag sa Ginoo nga to sa dili niya servant. Ang tinuod servant, di iyang ipadayag. Mabitaw na ka nagsulting ninyo kay bautismo, di mo tanin ako isgutan, pero kay doon na time na to karon kanang bautismo, kamong na bautismo, buwak pa na bautismohan, mao ni ang bautismo, buried and dead. So Mark chapter 1 verse 4, ingon pa dito ni Jesus Christ, John did baptize in the wilderness and preach the baptism of repentance for the remission of sins. Tanawa. Ang iyang giwali may tungod sa baptism. Kanang baptism, repentance na aron ang imuhang sala ba mahugasan. Kanang mawala ba, manang mag-usab ka, unsa man nato pag-usab, unsa man atong usbon, mo to kung giingon sa inyo ang tulo ka sala sa nila. Laba pa sa tuwa, sobra man gani ang tuwa siguro. Muna nga ang iyang gisulti sa Ginoo, tulo kasala nila ang ilahang pagdaig dili mao, bisig dagdaig lang sila nga wa sila nagunahuna sa pulong sa Ginoo ba. Nga ang atong daigon ang gisulti sa Ginoo nga pulong, mingon na God is good. Karon nagdaig ka God is good. Sa unsang paagi nga ang Ginoo good sa imong habi? Nga makaingon ka, Lord salamat, Gud salamat. Anang wingon siya nakakita kag away. Pag gumag-away, nahuwasan ka pero nangaway na ka. Muingon ka, Lord, salamat nakalabang ko. Imo nang giaway. Amo ta sayang ng mga tao ba mga Kristohanon ba nga wa kay bao ba ang ilang review ko ng mga kaaway nila.
which is ang ilang kaaway naara sa ilang kagalingon. Muna, kung mo-rebuke mo, ayaw review ka ng tao, kanang naikaaway nimo nasuko siya, ayaw na review ka. Dili na pwede nga magamit nimo pulong sa Ginoo to resist. Di mo nang suplan sila pinaagi sa ngalan sa Ginoo review. Ang imong kagalingon review ka kay ngano man, nganong hinungdan, nganong nasuko siya nimo, tungod kung doon na kay gibuhat, unang mangutan na Lord, sa mga punabuhat nganong nasuko siya. Kung na may mga butang nga din nagmando sa imo aron masuko ang tao, review ka na, badlungan na kay kanang pulong sa Ginoo is sweet good na. Lami kayo na kay ngano man. Mo ni mo badlong nimo bukwins nimo sa imo hang kanang gitawag og kanang unod-non nimo kapungot ka suko. Mo bitaw na ako mag-drive kog motor sultihan ta mo. Pag apit ko madisgrasya, di ko mo mention sa in Jesus name. Mayon na lang ko, wow. Wag yung ko ka-mention nga naman, dili na po na ma-mention kay kanang mga naatubangan ako nga hapit kung ka tanga manggugong anong builo-builo ko. Wa ko nahuna ba, wala ko'y consciousness nga naaman day mga tao kauban ako. Manang amuingong gyud ko sa Ginoo nga kanang magbuilo nako. Manang mo pray gyud ko in Jesus name. Kay ngano man ako nahuna ba baliwala lang nako. Ala kay mo adto sa trabahoan. Manang maghinay nako magampo gyud ko sa Ginoo Lord. Kay dili lang ko. Nya kung nanay mo builo na gani ko, mingon day ko in Jesus kay ganahan ra ba ta magmotor. Sakay-sakay niya, naay panahon nga, say, amot tagang kayo ko yung mga trials na din, gitudluan ko sa Ginoo kay nabasahan ako, kaya mautoy gingon sa Ginoo nga din. Mo na nga, review ko na kung kagalingon kay ang mga kanang gitawag og mga butang nga buhato na to nga supat sa Ginoo, naaram na sa tukod galingon. Mo nang mag-pray ganita, ingon pa niya, Jesus Christ, lead me to. O matod pa niya, gairi ko sa dalan nimo. Lead me not into temptation. Ayaw ko gairi dito sa mga pagsulay, sa mga disgrasya, sa mga anak. Muna yung prayer na ito kanunay sa Ginoo. Muna ang baptismo is repentance. Baptism without repentance is nothing and vain. Muna ko ikasulti ninyo. Wala lang na. Muna sa Roma chapter 6 verse 4. Yung pa ni Pablo, therefore we are buried with Him by baptism into death. Kanang nabautismuhan, namatay po na. Patay na, wala na, naluwas, patay. Ang tanan mga nabautismuhan, patay na sila. Kung dili na sila mabanhaw, mag-resurrect, mag-new life, mag-born again, mag-new creation, naalagyan po na sa tubig. Gilubong pa na. Although itong una ra, si Jesus Christ is the resurrection. Pag tuuni mo, kay nabanaw si Jesus Christ, nabanaw po nung taka. Kanya ito pa unta ka nagbago. Ako atong una, nabautismuhan ko. Wag yung ko nagbago. Dagay kabaguan ako, sininara, mga sapatos, mga butang. Pero wag yung ko nagbago. About aning gisugo sa Ginoo nga din as a new life in God, nga iyang giingon. Kay sugo man it dapat ngano man wa ko nagbago, wa man ko nag-usab. Wa man ako usbang ako pamaagis pagsimba o tanaw sa may pamaagis pagsimba be. Kanang musayo. Sabi nimo walay simbahan nga nagsayo. Naay nagsayo individual sayo sila mo adto uli dayon sayo. Kanang abi nimo giingon ni David, how good and how pleasant is brethren dwell together in unity. Dapat unity gid ka. Kung makauna wato na to makauna tanan nya kung moabot na ang time sugod na ta maoro na ang sa kabutangan ni Santo sa kunang-una kanuday magabi gadi. Basig mo na kulang nato ba. Ang pag-ila nato sa Ginoo siguro wala mo konsensya ana. So therefore may ko ninyo nga wa pa mo na resurrect. Ngamatod pa niya dinhi, therefore we are buried with Him by baptism into death. That like as Christ, sama daw kauno ni Kristo was raised up from the dead, niya banhaw sa gikan sa patay, by the glory of the Father, even so, we also should walk in the newness of life. Newness of life. Kinanglan magbago na ta. Sila, wa man gyapon nagbago ang Israelites. Prepare na inoon sila mga armas karon aron mugira. Abi nimo sultihan ta mo. Digyo gumingon ninyo nga din, dili ta mo painumduman. Kapit na mabot ang gira. Ayaw ninyo na ang mga new variant. Kaya nga naman, natapos na to yung gingon katong gitawag og pestilence na himong kanang gitawag og pandemya kalibutan gani.
Sunod lagi ana kung giingon ninyo kanang moabot ang war para moadto ta sa new world order. Kung kinsay mo daog sa gira kay mao man gina do na may gingon sa Revelation tinuod man gina magira sila unya do na usa ka tawo nga diin mo daog kay gisudlan man gud siya sa mapintas nga manan kaya mapintas nga mananap di naman gud pasakon sa langit ingon pa sa Revelation panaogon pahitaon niya tong giprophecy sa Ginoo nga sudlan to niya ang usa ka hari nga diin siya magdumala na siya mo ay magbuot magpasimba siya kay gitugot man sa Ginoo tagaan siya og authority diri sa kalibutan within 42 months nga ang mga tao iya pasimbahon sa iya ha ug ang dili mo simba sa iyong muyukbo o patyo niya naisulat man na mo nang gitawag og Great Revelation kanang Great Revelation that is a vengeance of God panimalos man guna sa Ginoo sa usa ka tawo nga nung nagbinuang lang o bitan ako nagsulti ko niya sa kamatuoran. Muna kung ikaw nabautismuhan ka sa iyang kamatayon, kung si Kristo namatay, nabanaw po siya, gikan sa patay, pinaagi sa himaya saman, ang amahan mo ay nagbuot. Muna inungdan nga din ikaw, kinanglan, maglakaw kag new life. Kung sa may atong new life, kanang new life is spiritual life ba? Sabaw ba mo anong spiritual life? Kanang mga sugo sa Biblia, mga pulong sa Ginoo nga diin ingon kung ikaw anak sa Ginoo sa may imong buhaton conscious ka sa tanan mga gisulti sa Ginoo or kanang nagbuhat kag bad uy di ra ba mosugot ang Ginoo ini kanang nag-capture ka ba nga ang Ginoo na sa imong palibot ba kung ikaw mo ato sa minteryo musulti ka na imo ang loved ones nga diin na ano sila sa yuta usay makaingon gani ko kanang moagi kog minteryo nakaingon lang ko wag yun sila kabasa sa pulong sa Ginoo. Maayo lang sila musulti dito. Gani ako mga igsuon, mamisita pa dito. Panahon sa kalag-kalag, tuwa sila dito. But nakauban man ako, igsuon ko sila dito. Nawala na. Wala, makaingon ko, wabi nyo sa tinuod lang. Mga man ato ang doctrine atong una. Unang doctrine of man, mga gitawag o traditional ba. O, tinuod man, naata sa traditional ba. Pero nag-search man ta, kung ang atong pagtuwa ng patay ng atong gibisitahan, atong istoryahan, sa atong isip, siya nakadungog, how much more ang Ginoo, di ba? O, bitaw na kung musulti man ta, ako di ko mubadong di mo, siguro, wala ka siguro yung knowledge. Pero ang ako lang isulti, ang Ginoo labaw, because He is omnipresent, omnipotent, or omniscient. Kabaw mo, saan ang omnipresent, na ang Ginoo kanunay ba? Sa imong palibot kung iya ka sa Ginoo mo nang giingon faithful siya ni atong mga faithful sa iya tabang dayon sama sa ako ang kinabuhi at mo daghang ko gipangayo sa Ginoo nga bakit niya nga gidili gihatag niya dili mga butang mga kanang gitawag og kanang naay troubles naay problems pa nga umalabot gisulbad sa Ginoo mabitaw na usay na ako isultin yun ako isa ka anak nung usay o tanawa di mo anhi dinhi man ako di ko taguan na kay nga naman kita nga nasa Ginoo individual na ta individual atong ka luwasan di ba strive your own salvation bahala na sila basta ako nisulti as gitawag og kanang preacher muwalig yun ko muna nga wako nagdapig kung di siya maluwas wako mahimo manang mayo ko Lord i-prepare lang akong kaugalingon para niya kung sa imong kabubuton sa iya wala ko'y mahimo basta ang akong kaugalingon Lord ang atong del sabot na to nga din ako di mo kong luwason kay gusto mo kumaluwas kamo gusto mo maluwas ayan na mo pagunahunaan ang inyong loved ones ayan na mo pagmali sa iya paning kamuti kay nga naman dunay gingon ni Jesus Christ many will strive to enter they cannot able mo na gingon ni Jesus di siya kahimo so therefore useless na itong pangalagad. Pero mawita na ang Ginoo mo ato ng helper, mo ato ng refuge, siya mang gimutabang nato. Kay kung wala siya, watay mahimo mo nang mangayo ta sa Ginoo mo nang nianita din kay nga naman ang tuyo na to ang Ginoo ray mo himo ini tanan, kay siya naghimo ini tanan. Mo na iyang gingon din ni Apostol Pablo sa Roma chapter 6 verse 3. Know ye not that so many of us as were baptized into Jesus Christ, were baptized into His death, tanaw mo.
kamong nabautismuhan na mo sa patay. Problema lang kay wala lagi nag-repent. Unya siya kay nibanhaw man siya, dapat mag-repent ta. Usbo nato aron mahimot ang tawagon og na-resurrecta. Manang gingon samtang wa pa ta nag-repent, wa gyud ta na-resurrect. Wabot ang tag na the twinkling of an eye, ang ingon dito sa 1 Corinthians chapter 42 man siguro to, and the mortal will kanang gitawag og resurrect into the immortal body. Kanang atong lawas nga o celestial o sa terrestrial, kanang mahimo nang sama kuno sa manulunda atong lawas mo nang dito sa langit. Kanang imong mama papa di na nimo mailhan. Kung doon na may teaching diri nga mag-uban lang gyapon sila dito. Muna kung naay mamatay loved ones, love pagbuhat lang kay magdo mo ana ra ko diha. Kuyaw kay mga istorya. Ano sa lugnanan sila. Grave man gud sila. Unya gikangker naman ang grave sa Ginoo kanang di ano na niya ang grave. Di-abolis na daw kuno ang kamatayon. Abolis ba kanang kamatayon? Ang tao daw kuno dili mamatay kung ikaw motuo. Mismo na gisulti ni Apostol Pablo kay mao na giingon niya may tungod kan Jesus Christ, ingon niya sa 1 Timothy man siguro to nga matod pa niya, the appearing of Jesus Christ is to abolish death. Anong kamatayon nimo mawala, so therefore mingon ko nimo nga din dili na ka mamatay. Kaya gusto man tao mamatay, tinuod gisulat nga ang tao sama lang sa bulat, sa dahon, sa aso. Pero gusto day ka ana. Ganaan ba ka? Abino ako, wag ko kabatian ng tao apit ng mamatay. Pero sa pagbasa na ako, nagantos na siya. Kanang going to death. Isa ka to akong anak. Salig ko sa Ginoo. O bito nang apit ko na buwang kay gibasol na kong Ginoo. Nabati na akong imtis, akong nahuna, ano man, wala na ko'y kapadulungan. Kung wako ka kitang hayag, wagid na linawan akong nanghuna nga nganong magbasol man kang nga Ginoo man nagbuot ana. O to gibutang dito sa lapida. Ang sini sulat sa lapida, not my will. Nung tanas lang sa may butang diri pa. Ora ako nagkuan, not my will. Ang Ginoo ra gid nasayon ni tanan. Wa bitaw na ako, ang Ginoo ra nasayon sa tuwa sa inyo ha. Kung pilay magpabilin. Basta ang gipromise sa Ginoo tutulo o duha kung tulo mag-escort siyang ngalan, nagpatiliwala siya. Gamay ra ang nakatultol. Unang nga, wa ko nag-after nga madaghan mo. Kung gani ko nag-after nga magpastor ko. O, bito na ako, sa akong pagkapastor karon. Sa tinuod lang, dagang ko'y kauban nga pastor, na gani may pati kong malabot karon. Wala ko'y credential. Wala ko nagwali tungod sa balaod, sa kalibutan. Nagwali lang ko tungod sa gasa sa Ginoo. Kaya nag-pray na ko, Lord, kung ko ko'y credential, wala ko ko'y ganang gitawag ko sa sick, under ta sa sick. Pero ang gusto sa Ginoo, nga ang pulong sa Ginoo, may bawang lang ninyo kay kamugyot ang anak sa Ginoo. Sa tinuod lang, ano, pastor, because of God, yun, kanang gusto magkumalangit. Dako magkukadlok sa Ginoo kay ang gipangsulti man gud ini kanang great revelation baka nang 666 kuyaw kay na. That is a vengeance of God. Pero di pa di mo na may bawaan. Kuyaw na mga ganitong pandemya. Musamot pagyud na kakuyaw ka ng gitawag og 666. Una ang gira. Mana pong gingon ang pandemya is the first to the last, the second to the last war, and the third to the last. Manang gingon one word. Nya kay naisulat man gyud na nga dunay magari diri nga way makagira nila. Nya kana siya tagaag balaod sa Ginoo sulod sa 42 ka bulan ng tulo na katuig tunga. Nya iyang buhaton gani is marking. Dili bakuna marking na gyud. Ang walay marka patyon. Dili ka pamalit ka pamaligya mo nang alaot giingon na di Jesus Christ. Alaot ka mo mga mabdos ug nay mga masuso. Mana magampo kita sa Ginoo sa diha nga kita mga lagyo dili nang tingtugnaw ba kanang ambot pasabot ka ng mga lagyo kanang mamiyat ta sa simbahan nga unta dili ta bugnaw kanang way gana. Wabot man panahon mamiyat ta kay do na magigi prophecy ni Amos nga kagutmanan. Mo bito na nga importante kining bautismo ha. Ato kining usgontan ng bautismo. Sa Colossians chapter 2 verse 12. Buried with him in baptism, wherein also ye are risen with him through the faith of
the operation of God who had raised him from the dead. Ang amahan, ang iyang pagdumala mo tong si Jesus Christ, di siya unta gusto magpakamatay, pero mo nang niingon si Jesus Christ, not my will, but your will be done. Kunya, ang tuyo sa Ginoo, sa amahan kang Jesus Christ, kinahanglan mamatay siya ug mabanhaw gyud siya. Mo na ang operasyon sa Ginoo nga iyang amahan, mo na iyang giingon dito, mabanhaw siya. Unya kita pod by faith of the operation of God, pinaagi sa operation sa will of God, kinahanglan gyud ta mabanhaw. Ay kung di ta mabanhaw, walang giingon, naaragya po ta sa tubig, mabot ang panahon, takna nga din, baha ni malumos rata. Naay gi-prepare nga din gitawag og repentance nga gipangtudlo ni unsaong pag-build. Atong una nag-build up sila og arka. Karon sa tinuod ng spiritual nag-build up ta og templo sa Ginoo. Unya ang templo sa Ginoo nga gi-build up kita. Manang ningon sa Apostol Pablo, know ye not that your body is the temple of God? Templo man ni sa Ginoo, man i-build up nato ni aron kung mahimo lang arka ba? I-prepare na imo ang kaugalingon nga mahimong templo sa Ginoo nga in the twinkling of an eye ang Ginoo mo change anang lawasa kay di siya mupuyo anang mga binuhat ug unod. Kanang born again nga not the will of man and the will of the flesh, kundili kanang will of God, kanang giingon dito sa 1 John chapter 13, but as many as receive sa 12, pero sa 13 he give power, ingon pa sa 12, he give power to become the sons of God. Dili nang nahimo kang sons of God by the flesh, by the will of the father and mother, kay nagminyo na siya mo nang natao ka, dili na mao kundili kanang kabubot-on jud sa amahan nga din ang will sa Ginoo nga ikaw mag new life, mag born again, mag new creation, mo na gitawag og resurrection, maora na ang iyang ilisan ngadto sa incorruptible body, kanang resurrect, mga tao na resurrect na banhaw ba. Sa Corinthians mo na iyang gingon sa 15 verse 12, Christ risen from the dead and become first fruit of them that is living. Siya ang unang nabanhaw, siya ang first fruit. Mo bitaw nang sa 1 Corinthians chapter 15 verse 23. Waabot na gani ang order sa usa ka tawo nga diin ang first fruit si Jesus Christ. Unya kita nanata kang Kristo. Pero siya ang first fruit, kay siya magud ang first fruit na banhaw gikan sa patay. Kumanang nahimot ang gitawag musunod kang Kristo. Sa verse 23, sa 15, but every man is in his own order. Matag usa daw iadto na sa order. Ang Ginoo magbuot niya, and Christ the first fruit, afterward they that are Christ is at is coming. Unya kanang naa kang Kristo, uban na siya sa iyang pagbalik. Muna iyang gingon, ang Ginoo nag-order. The order of the Lord is resurrection for the dead from baptism. Kanang bautismo, ayaw ko na mamaluwas ka kung mag-repent ka. Kanang bautismo is repentance mana. Muna gingon, if you are already baptized and not repent, kung saman ka, therefore you are not present. You are still dead from your sin and not resurrect. Wala ka na resurrect pa. Muna kamong nabautismoan kung dili gani mo mag-new life. Kanang buot pasabot ka ng bagong kang tao di sa Ginoo ba, kanang bagong tao sa Ginoo sa mana new creation. Sa 1 Corinthians siguro to 15 17 o 15-17. If any man be in Christ, he is a new creation. Old things are passed away. Old, ha? Unsa man mga old. Kanang old man, kanang si Adan ba? Ang new man, si Jesus Christ, ang old man. Kanang old man, atong una, nagsilibrar mga unod nun. Naglakaw, nag-unod nun. For example, o bitaw na kasultihan, tagin mo, di mo mutuwa na ayaw, di mo pagsilibrar sa iyo. Kaya Ginoo siloso. Wa pa mo kabalo kung mga lagad mo sa Ginoo. Mabita na ang unang gisulat diri sa Bible, giingnan ni Joshua mga tao pagpili mo kinsa inyong
Alagaron ang mga Diyos ba dito sa pikas sapa? O ang atong Diyos nga nagpagawas nato diri. Niingon sila nga ang Diyos nga nagpagawas nato gikan dito sa Ehipto. Mo na among alagaron Joshua. Niingon si Joshua dili mo kaalagad. Tanawa ngano man tungod kay ang Diyos balaan og siloso. Kung makabalaan ka pero maganda pod basig nagsilos siya. Mao bitaw na usay dunay awit santong kabayo. Santo ka tinuod. Kanang Diyos nun ka. Kaning faithful ka sa Ginoo ba? Dunay awit usay ba makainumdum ko. Kay kini sa mo trabahoan mo daghay makaingon nga doon na magkutoy membro kay katong akong kauban mo iyang giingnon. Sa tubangan mo ginako nga pastor. Purman tawag na purman. Mga kwan yun ning butbuton yun ning mga pastor, no? Oo. Butbuton ganyan mga pastor, unsa pa ka nang di pastor? Hilom ra pud siya. Pastor na gud na butbuton pa, unsa pa ka nang di pastor? Hilom gid siya. O bitaw na doon ay awit nga sa gikanta madungga na mo dito sa radyo. Dili tanang Diyos nun buutan. Dili tanang buutan Diyos nun. Tinuod bang yun, di ba? Adunay Diyos nun nga abian, adunay Diyos nun nga unang dili Diyos nun, dili tanan mga Kristohanon iya sa Ginoo. Kaya ang meaning manggod sa Kristohanon is carnal. Mo bitaw na akong gingon sa inyo nga kita nangamatay naman ta kang Kristo uban sa bautismo. Si Kristo gilubong, kita gilubong. May gani ang atong paglubong sa tubig lang. Kinahanglan mahawas ta sa tubig kay kun di ta mahawas, kunya kung mahawas man galing ta new life na. Mana kung magpabautismo karon, una-una agyod kung mutuo ka nga kung mabautismoan ka mag new life gyud ka. Kay kung dili ka mag new life, unsa may ang tawag sa imo? Old life. Manang giingon niya, di mo kalagad kay siluso ang Ginoo, kay magsilos man mo Ginoo, kumuani ka diri, una-una wala diri. Magsilos ang Ginoo, nagsimba ka unya, wala di kay new life. Abi no sa tinuod lang kanang new life nga gisulti niya diri ni Kristo at pagkadaghan. Siguro kulang tama tong gingon, may gani naisulti sa pulong sa Ginoo. Although di nato ni matuman tanan. Pero kulang pa daw niya ang gisulti daw. Ingon pa niya Pablo, kining mga pulong daw, sa Hebrews daw, ang mga pulong nga gisulat sa Ginoo diri, dili pa igo. Naapagiday untay isugo sa Ginoo. Nga mga wa lang gisulat. Pero kung matuman nato ning tanang naisulat, mo nang hindi ra to kutob. Labi na ang makapatuman sa tanan sulat diri sa Ginoo. Abi na mo gusto ninyo tumanon ning sugo sa Ginoo tanan. Na may iyang gisulti. Higugma ang Ginoo, tibok imong kalag kusog ug nauna kasing-kasi. Kaya ang imong paggugma sa Ginoo, ang Ginoo ray mo tuman ana. Wa bitan akong giingon karong adlaw kung gigugma nimo ang Ginoo sa mga imong bation. Kanang iatag nimo ang tanang time sa Ginoo basta adlaw nagdomingo. Kanang ang ato amang diri, ang sulti mo sa pulong sa Ginoo nga kita gayod muhalad sa iya. Kanang kung imong tanawon ba nga kung si Kristo nag-sacrifice, mag-sacrifice pud ta. Gihalad daw ni o sa Ginoo ang iyang anak sacrifice para maluwas mo. Unya gusto pud sa Ginoo nga kita pud maghalad sa iya para pud luwas unta niya. Kay kun di ta maghalad niya, unsa ang pagluwas niya sa tuwa? Kay wa man ganit ta naghalad niya kanang ubot pasabot wa nato gihatag atong kaugalingon sa iya. Mabitaw ng procedure body a living sacrifice. Atong una, ang mga tao manggod, gikan kang Abraham, o kang Adan, Eva, hantod kang Cain, Abel, naghalad yun sila. Individual to atong una, pero karon dili na individual by group kay because of the congregation of God. Gipangita na to niyang congregation niya. Nabungkal pag ang congregation, wala, nahimong little congregation, wanang gingon, padayon ka mo gamayng panon, kaya ang Ginoo makiguban na to, muna nga, bisag gamay rata. Mabito na nga higutan nato ning bautismo kay way nangalagad diya sa simbahan o sa Ginoo or nagsimba nga wala mabautismo tanan na bautismuhan na. Pero mo ni akong giingon sa inyo about ang bautismo. Sa Colossians chapter 2 verse 13, ingon pa niya, and you are being dead in your sin. And the uncircumcision of your flesh
hath he quickened together with him, having forgiven you all trespasses. Manang gingon, kung ikaw patay na sa sala og sa kanang gitawag og uncircumcised of the flesh, kanang tuli ba sa unod, manibot pasabot atong una mo bitoy nungdan nganong ang tao tuliun tungod kay mo ni balaw na tong una. Batod pa niya, hath he quickened, gibuhi na katong patay nga sa sala og sa wa pa ma circumcised, gipukaw, quickened, gibuhi, kanang quickened, kanang gikuan pa ka ba, kanang gipukaw ka ba, ikaw pag gipukaw mo nang dunay awit ang yuta, ang liso nga matabunan na sa yuta, gipukaw pa sa silaw sa adlaw. Mo na nga ang adlaw is si Jesus Christ nga naglight siya dito sa darkness. Mo na ang mga Gentiles gipukaw, no? Kay patay man na sila sa sala, gawa man na sila na circumcised, gi-quickened na ingon pa ni Apostol Pablo, together with him, having forgiven you all trespasses, ang tanan natong kasalanan diha sa iya. Kanang trespasses, mo nang gitawag kung unsay gisugo niya dili ng bisyo. Ang gisugo niya dili nga wa nato buhata, kanang gisugo niya pagsimba para anaron ang atong trespasses kung wa nato buhata, kanang gitawag sabat di keep to holy, wa ka nagbalaan, that is trespasses. Sin is that is transgression. Gilapas nimo, gitransgress nimo ang iyang sugo. Dili nang ingon nga di nagbag-o ka lang sa imuhang kaugalingon. Dili na putting away your flesh. Wala na nagputing away sa imong flesh. Mo nang giingon dito sa 1 Peter kanang bautismo. Usa to yang giingon sa bautismo? Sa verse 21, 1 Peter. Nga matod pa niya sa 21. The like figure whereunto even baptism, that also now save us, nga mao kana usay nakaluwas nato, not the putting away of the flesh, the filth of the flesh, kanang hugaw sa tong lawas, kanang para ng mga bisyo, no? Na mga iyan nato, mga karakter, mga bisyo, mga buhat natong daotan, mga barkadista unsa panidya, mga basta kanang tanan, mga unod nun, no? Dili na lang ang pagkuha, not putting away lang, kundili, but the answer of a good conscience toward God by the resurrection of Jesus Christ. Pinaagis pagkabanaw ni Kristo. Mo na nga kung nabanaw na ka ni Kristo,